Mo ni usa sa problema kung naa ka sa Mang Inasal, kinsay mo kuha sa order. Dili na magsugod, una magpinasahay pa na sa paper. A few moments later. Pero wag yung magpapildi, para magagrabe ang pinasahay. A few moments later. Dayan mo ceasefire na kadiyot. Dayan mo pa dayon lang yapon. Kadugayan pangkapuyon. Dayan mo kalit og 100% ang kusog. Naglagay di ba? Itingog ang beeper, ang buutan o ang gigutong na lang mo kuha sa pagkaon.